Good morning! It's ready! Say what? Dapat gini semua, oh. Before anything else, before we start our day, limpyuhan ni Kim yung popo kay day off si Papa. It's Papa's turn! Papa's turn. Tatay. Papa's turn. Daddy duty. It's Mama's day off. No, Oh my God. No, dong. Wait. Alis na. Kamu to niya nalagi mag-wash pa tas imong hands. Itouch. Tanong sauce. Yay! What? Let's show that to everyone because someone might be What? Hi, pups. Start our day. First. Nay! Gisapot diri! Inani mi guys, gato mga happy videos para mi mong ipang-upload. Awa mo ni ang naong Joke! Ay sus! Ayaw pag sa kay ganina, gasapot na ka din. Wala yung kong isapot mo. Ay, ni siya kay gandam na po pagkaon gabi igo ra niya initon gisapot gyapon siya ganahan siya kanang automatic gyud nga pagkaon kanang kilat ba nga i-serve dayon sa kuan lamesa na siya suko yun siya pasagot mo ay yun ninyo hilapti pasaguto mo ni sa mga nakailan ni Kim mo niya ang suko face. Tungod dyan ni sa buhok ba, kaya nagpatupi yun ni siya gahapon ba? Yan na nagtabi. Dong, suko, papa ni mo dong, kaya ako siyang gilutoan, di lang lutoan oy. Itlog ta sa kismana. Nagkabawan, nagkuhan. Ay, naniyan na ni siya para Mawag na niya sapot. Ako lagi ni siyang videohan yun. Antod nga mawaw na ni siya. Ako na kong edit. Ano ay? Okay na ni. Ding ay kong ikapa. Ding ay kong ikapa. Tanawa mo na siya. Ano, yun ang babay. Ayaw kong ikapa kay kapit ka lang dihag sapot nun. Gigutom. Alauna na ni Mata sa hapon. Sala na nako. Big pukawon mo. 5 minutes. 5 minutes times 20. Ang extension sa 5 minutes. wala ni Bi. Dan! Oh my God, basta pasta na, no? Mag-look forward. Yung ko ani all the time. Ano spotan ko? Okay. So, yama! Ang kupay kasukan. Ikaw nagsako happy face dito. Ito sa cameraman na yun lang nakukot. Uy, for the first time, ako nireklamo hugas. Pag maghugas, mas may spend time pa aming bata. Kakuhat na ko! He's waiting for me.
Ito ni sa yung clinic kay. Magkuha mig documents para sa... Hala, i-trouble. Tina! Okay. Bye. Kalem. Magtimbang tatong-dong. 5 months, pili mo break, ha? Oh, speaking mo, guys. Ingit mo. Okay, Ramo, wala mo nalipong. Sorry po, ayo. Sorry, kayo. Anyway, hanggang kayo guys lang, guys. Bata. Bata, nga bata. Kani si Kim, ganahan dyan siya nga siya, pag day off siya. Miski ako pa maingon nga, ako lang love. Maingon gini siya, ayaw, lagi kaya ako magbanding sa mga anak. Kaya nagsara niya makita. Yeah? Mangila na baya ni. Right. So, pag-iwi mo siya, nandun siya. Dry diapers. Eh, para sa at hinihihi. So, ganyan na. Okay. Yay! You gained! And now we're off to Walmart. Mag-grocery na pod. Wala gi si mana nga di may ka-grocery. Asa man ka mag one time big time ka-grocery pero daghan kay kag daot. Daghan kay kadaot ka vegetables, daghan kayo og malabay or magagwanta kag kada semana mo adto pero less try mong waste. So fresh too. Yeah, so amo na lang niagwantaon. Sahay, sumol kay siya nga taga week sige adto og groceries. Pero Sa Maltas, oh, that's my they- happy time. yeah, it's Kim's Happy Place Grocery. Di ba, Pepe? Yeah, mga ginakong kalingaw. Ako kay kanang ganahan lang kog lain sa akong pananaw kay murag kanang dili kay siya nindot for me look forward nga. Kung o ba no, nga ganahan Sorry, mag-inom-inom, ganahan laa, ganahan og sugal. Ako ganahan o mag-grocery. So ako na lang husband na akong perspective. So lipay kay ko ganahan kay ko mo to Walmart ko eh. Ato tabi, karon na dayon. Karon na dayon. As in, lipay! Kikay ko. See, mo na siya. Iyan tuyo ko na kong utok na konsensya ko. Yeah. Wala siya. Sige, ato tading, ato ta everyday. Everyday, karon na itong paliton isa ka corn beef. Ugma, Saging, balik ugma. na po ta, ugma, saging. Ano ba? Ito, ko mapulaan ani gyud. Pero mo na siya. Sunod, pulpod, magmato kog mulpol, pug kayo kay kani nga mo, lawang itrabahuan mo, rog yun gyapon mo suruyan, gan kog lain na po sa akong panglantaw, bitaw. But ako pod na. So, ay kalain, kay ako pod na. Si Kim, kay mo niyang happy place. So, ito ni, kaya ko ma-happy si Kim. Happy husband. Uy, wala ra mo nalipong guys, medyo uyog pa sa Kim. Wala na mo? Okay na mo? Sorry ka, ayo nga kanang medyo uyog ba kayang daan diri sa Edmonton so nang yun. Naran siya, gisunod. Yung construction din. Hi! Alista! Nag-grocery may ang lista, 5 ra ka buok akong gilista nga paliton ba, pero tawa. Mo ni siya, basta imo ibili no grocery. Ayaw mo gyud ni, ang butoy. Na.
mo din yung explanation sa katong daghan nga na nadaghan mo. Kaya ang Doritos, kaning mga sweet potato, aba ni apple. Niya, kaning mga manicure. May apple. Asa mo guys, magpa-manicure ko, magpa-pedicure ko diri sa $20 ang pedicure or ako na lang nga tag 3 ra. Wala pildi. Tara guys, naawa gud niyang gipalit nga patatas guys. Uy. Unsa mamaligya ko french fries ani ding? Unya mag-afritada mi kuan ra baya once a week nya bro duha ra ka patatas ang gamiton. Grabiha kay ma-feel ba day na nimo love ang difference. Yeah. Feel gid nimo. Like, it's gonna last forever. Okay. Mo na siya ang kanang kung maminyo mo ni siya isa sa inyong mga arguments. Kanang may nani dili permanente nga happy ha. Dili na tinuod. Muna kami mag-vlog mi nga kanang unsay tinuod. Mag-away mi nga mag-vlog din ko. I-vlog na ko maayo na din mi kay mawaw man siya sa camera. Mo sa ni nakanindot sa vlog. Dawa ni siya lipay. Kay ni siya kwaon ni siya sa iyang car seat. Let's play, Mama. Let's play. Wala pa gani. Ari giding. Ari giging. Uyati din. Mama, uyati din. Uy, nakautot mo yan. Agoy. Ow! So, muna ni karon. Basta gikan grocery, iyahay gid mi og ikyas. So, ko na lang oy. Bautan ko kung habana no. Ay, di mo ani. Kay di bitaw kay magpakaon siya ni langga. So, may hinay ta. Hinay ta. Ibutang sa tamo guys ha para kuan dili mo malipong. So, daghan kay grocery. Pero kung grocery ba kay putas tanan. Di ba na maayo man na di ba? Kaayo man na sa lawas. Pwede mang lik-lik lang ko dire kay samba kay si Kim. Di nga tanan ning lutoon. Luto ay mong patatas nga isang kilo pag himong french fries nila balik sa buwan. Yan ba? Mani sa lista. Ikaw magpapilti kani wala nis lista oh fish fillet. Wanis lista. Anong yapil na niya ay? Yung nga pala guys, gusto nyo ba kaming magtagalog? Kasi nga, maraming nagsasabi, hindi raw kami nila naiintindihan. So, magtatagalog na lang ba kami o magbibisaya? Comment down below guys, gagawin namin survey yan. So, kung sino mananalo, yun na yung gagawin namin, lingwahe namin. So, while mag-edit si Kim of video for at least 30 minutes or an hour, wala pa man po ni gutom, mag-laundry si Mama and the bed sheets. Papa's cooking yummy! Lingaw, good means orange Brutus. Nagunitan ni mo ha? Kinay, pagit na. All from
first bite. Ooh. Good job. Mawawala ka sa sarap. Chuas, you're cooking. Chuas how to cook. Chuas your cooking skills. Chuas how to cook. Chuas. Mao na siya.